Now ato ni yatag sa afirmatibo, di ta maglangay kay atong oras gadagan alas sa City 20 City na. Bro, Wilmer Sinita, o Sinita. Usa ka bata nga Catholic faith defender from Bohol. Ihatag na kuning una bro pagampo alang sa pasiuna na to dia bro. Go. Okay. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu riebus in benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nocera nostri. Amen. O Mary concebida to original sin, pray for us. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Okay bro, usa man ni bro. By the way, tagpulo-pulo ra mo usar ta kastana pero ta malangay ron. Okay. Bro. Mm. Amatos Peter Pindon. Peter Pindon. Okay na bro, okay na. Pulo ka minuto ang pabarog, pulo pud ka minuto ang pangutana, disem gabi. Sige bro, okay bro. Sige, go. Brother Wilmer Sinyeta, Sinyisa. Dili na ta maglangay. O Sinita, dili na ta maglangay bro kay lagpas sa kita sa oras. Mutingog ka, magsugod ang imong oras, pabarog sa imong 10 minutes ngano ang Katoliko nga simbahang Romano tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Go ahead. Maayong gabi ka na to mga kaigsuonan ko ni Kristo sa itong mga nananaw ron sa kamatuoran kay kitang tanan nang hinahanglan man sa kamatuoran o karon mga igsuon nga ang atorang pamatud-an nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang simbahang Katoliko sumala sa referensya og sa Biblia kay dili man matong matuhuan ang usa ka butang og usa ra ka tawo og walay ebidensya sumining nang hinahanglan kita og ebidensya. Karon na isuon sa dihang Mateo 16 versikulo 18 si Kristo gatukod og usa ka iglesia. Way lain nga iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang Roman Catholic Church ang gitukod niya. Mubasa ta sa Biblia og referensya. Karon na isuon ang simbahang Katoliko miingon man si Kristo, ikaw Pedro ibabaw ning bato akong tukuro ng akong simbahan ug bisan magyud ang gangaan sa kamatayon dili makabuntog nini. Si Kristo naghatag ni Pedro og dakong authority sa simbahang Katoliko. Kaya nga naman wa may lain gihatagan maingon magani siya kaya dili manggani ang gangaan sa kamatayon dili makapiog niini. Usa gihatag ni Kristo og imong idili diri sa yuta idili usab dito sa langit ang imong itugot diri sa yuta itugot usab nimo dito sa langit. Karon na nga igsuon mumana man ta sa Biblia ang kasaysayan pahinumdum kanato sumala sa Biblia. Unsa may nakaingon sa Biblia? Job 8:8 read the history books and see. Og karon ana atay history nga atong tanawon kay nagpahinumdum ang Biblia atong hinumduman ang kasaysayan. Karon mga igsoon nga naa diri sa ato ang kasaysayan diri na diri sa atong ebidensya nga nag-ingon nga kitang mga Katoliko tinukod ni Kristo. Sumara pa diri sa World Almanac na atong gisulti diri, atong gibutang nga ang Roman Catholic Church traditionally founded by Christ who named of Saint Peter the first vicar developed in the early church mo na nga prophetizing especially after the convention of Imperial Roman in the 4th century. So klaro kaayo nga ang simbahan ni Kristo dili tinukod og tao og dili tinukod sa tanang tao diri kundi mao ang atong Ginoong Hesukristo nga si Kristo mao ang atong Dios. Klaro kayo diri unya nga igsuon dili lamang usa ka referensya nga nagsulti nga ang Katoliko tinukod ni Kristo daghan pagreferensya unya aritag Biblia brad naa bay mabasa nga Biblia nga nag-ingon na the Catholic Church naa ba nas Bible. Unang-unang nga igsuon ang tubag naa siya pananglitan arita sa Biblia sumala dire nga ang simbahang Katoliko
tinukod ni Kristo. Sumala sa Biblia. Unya atong hinumduman nga diri mismo, nga diring Holy Bible sa Jerusalem atong hinumduman nga nga gipahingalan kita Roman tungod kay naa diri of the Syria and Egypt address of the Roman Empire and its civil wars. So naa kayo diri nga the kingdom na diri nga the kingdoms of the God heaven will send us a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to an other people. Dili maghatag sa tanang tao nga mitukwa, nagsulti karon nga kami ang mga tinukod ni Kristo. Tumala sa Biblia nga daghan na kayo moangton nga sila tinukod ni Kristo. Unya daghan pa ta kaayo og bersikulo, daghan pa pud ta kaayo og mga referensya nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Ari ta maigsoon, sumala diri sa Deuteronomy, Biblia Bisaya na ay mabasa. Atong basahon diri igsoon. Sa usa ka linain nga bahin sa Deuterocanon na siya. Sa tuig 1546, opisyal nga gipahayag sa Konsilo, sa Trino, sa Iglesia Catholic Romana, Katolika igsoon, mabasa ang Roman Catholic Church sumala sa Biblia. Muna klaro na kaayo nga atong mailhan ng Catholic Church tinukod ni Kristo. Unya mga igsoon, kaning Biblia di sa Biblia Biblia sa Sibig, Sabi ko, dokumento sa mga sababista. Kung sa may nakaingon din basaan ninyo may sona, Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist. Sumala sa din sa Seventh-day Adventist, ang Apostolikong Kristohanon, karaang Katoliko, universal, simbahan nga gitukod ni Kristo ug sa iyang mga apostoles nagpadayon sa panahon ni Constantine. So wa pa mataw si Constantine, nanay Catholic Church. Ano na mga 3021 AD. Ang karaan nga simbahang Katoliko gilutos paganong gobyerno apan wala dayon madakop sa tabang sa estado sa iyang relihiyon bulahaton. Ang bugtong pinaati niini sa pagkakabig sa mga tao mao ang magwali og pagdaling sa mga tao bawat ang Kristo. So karon na ison, klaro kaayo sa libro sa Seventh-day Adventist. Ang inyong ito mabasa dira Seventh-day Adventist. Bro, 3 minutes na ta bro and 29 seconds. Nag-ingon ang the New Book of Knowledge mismo na the history of the Roman Catholic Church began in a upper room in Jerusalem almost 200 years ago, about where they were follow of Jesus Christ and they were acquitted the coming of the Holy Spirit, promised to send them from heaven. The day of which the Holy Spirit came down, we consider the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded, the Roman Catholic Church. Atong kapakan ang atong simbahan ni Son. Nakitang mga Katoliko, tinukod ni Kristo o dili sa tao. Pero ngayon ta, ingon ka nga tinukod ni Kristo, ikaw naman gaingon. Untag na ingon nga lain. Ang tanan nga encyclopedia World Almanac Volume 5 nagsulti na the Catholic Church founded by Christ. Mao na ka man na ison, unya nga pa dyo'y Biblia nagsulti na ang simbahang Katoliko Holy Bible Large Print muna sa New Living Translation nag-ingon diri the Holy Catholic Church. Nagsuwata? Tanawa ninyo mga ison. 1 minute and 52 seconds bro. Mauna nga ang simbahang Katoliko tinukod jud ni Kristo sumala sa Biblia. Muna nga si Kristo nagtukod og usa ka iglesia. Wa siya moingon, akong tukuro ng akong mga simbahan kun dili mingon siya og usa lamang ka nagpamatuod.
Dili mga tinukod og Amerikano, dili pod og tinukod og mga Pilipino, dili po tinukod kundili didto sa Jerusalem gidala sa Roma. Mo na mga igsoon atong hinumduman kaya ang kasaysayan ni Sonia Saidi nag-ingon the Roman Catholic Church founded by Christ. Musupak ang Sonia Saidi nga usa na ka banggitan nga historian sa usa na ka banggitan sa historian sa ato ang tibuok Pilipinas nga nagsulti jud siya nga the Roman Catholic Church founded by Christ. Kita ang nagsunod sa mga 54 seconds, bro. mao na nga kita tinukod ni Kristo. Og di ta makaingon nga ang simbahang ni Kristo dili tinukod sumala sa Biblia. Kay moingon ka, dili tinukod ang simbahang Katoliko. Imo nang gisupak ang kasaysayan ug ang Biblia nga nagsulti mismo nga kitang Katoliko tinukod ni Jesus Christ. Unya nga atong kaatbang wa ta kay bawg na ba siya mahatag nga dokumento or pagsupak pero atong dawaton. Kay bisan wa sila ebidensya ato gyapon dawaton nga wala jud sila mahatag nga ebidensya. Pero okay ra gihapon kay ato mang papamatud-an nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Jesus Christ. Ha? Okay. Mo na siya. Bro, 8 seconds na lang, bro. 6, 5, 4, 3, 2. Kuingon One. sila si Constant nagtukod ni Time na, bro. sa Iglesia Katolik. Bro. Dili na tinuod ni sa wa pa mataw si Constantine. Ang iyang inahan tinukod niya. Bro. Ang simbahan. Hello, bro. Exist panahon ng simbahan Bro. Katoliko. Okay, salamat, God bless you always mga kapatid. Sige. Madungog ra ko nimo. Ay, pabungol-bungol diya. Brother. Hindi Hello, bro. Dungog ra ko nimo ganina ra mo tayong oras ka. Magting naman nagpadayon ra gyapon kag kuan. Sige na lang. Gamitan. Pagamitan headset, basi og bunguling butana kay di Oh. magkadungog. Sige ha. Oh, hirag ni sig. Di ta aron. Sige bro. 10 minutes ay pangutana ni bro. Di ta maglangay. Andam na bagas pagpanubag sa pangutana ni Peter Pindon bro. Butana, wa man si di man siguro kadungog. Bro, pahiluma sa ning kuan. Di man ni siya mo gipakuan nagyawit-yawit. Lagay. Bro. Sige. Wala man kagatingog, ginapangutana kang Eugene og ganina ra si Eugene nag-ingon na time na nimo. Sa pau di maka-moderator. Mura. Sige bro. O nya na bro. Ato lang sit aside sa. Okay, andam na bagas pag pangutana brother Peter Pindon. Andam na. Ikaw po Brad, andam na bagas pagtubag aning Peter Pindon Brad. Adi ko andam. Ano? Okay, so katong imong gi-present kay ganina. Good for 10 minutes. Pangutan-on ka karon ni Peter Pindon, good for 10 minutes. Go ahead, bro. Okay, Okay. unang pangutana. Ang imong tema unsa man past tense o future tense? Kana si igsoon nga imong gitawag nato nga Objection. Yes, unsa may objection? Ang categorical past tense ba o future tense? Okay, ang bro. imong tema? Natay categorical matud pa ni Peter Pindon. Unsa ba daw na imong tema? Past tense o kuan? Sige, bro. Past tense. Yes or no? past tense. No, past tense daw. Okay. Past tense banday, nasayad ka kanang pulong pagatukuron. Future tense na, nasayad ka na wala? Ha? So, Ha? kaya bro ako, Nasayad ka wala? Ito ba categorical? nasayod. Kana ba? Nasayod ka man diay, kining imong tema nga pagatukuron. Imong gipamatud-an nga ang Roman Catholic Church tinukod. Past tense, ang imong tema nga ang imong teksto nga gibasa, past tense o future tense? Ito ba categorical? Kwan siya bro, humana og tukod. Objection, Mr. Moderator. Unsa may objection nimo, bro? Ang Future ako ang pangutana, past tense ba o future tense? Ang iyahang teksto nga dito nga gibasa. Okay, bro. Ani, bro. Moderator's time ta, bro. Akong karon na, unsa man to imong gipamatud-an, bro? Past tense o future? Kana siya bro, past tense na siya, past tense. Past tense daw. Humana og tukod Mr. Moderator. Human na. Ang ako ang pangutana nimo, kana bang teksto nga imuhang gibasa, Mateo 16:18, past tense o future tense? Future tense na siya. Ano nga istorya sa future tense?
Humana og tukod. Future daw bro, humanag tukod, future. Okay. Ano pa? Brad. Okay, uyon ka karon nga ang imuhang teksto dili haom sa imuhang gigamit sa imuhang pagbabarog sa imuhang tema, kay ang imuhang tema is past tense, ang imuhang gigamit is future tense. Uyon ka na o dili ka uyon? Dili ko yun kay humana gani kasabot kag pulong humana gani kasabot kag pulong humana or ato pa na Englishon. Ha? Okay, sunod pangutana. Kay niingon man ka nga ang imuhang gibasa is future tense. Ang imuhang tema ang imong lumatud-an is past tense. Naa ka ba kapitulo bersikulo sa Biblia nga mabasa nga ang kanang pulong pagatukuro natukod na? Naa o wala? Naa gani humana gani tukod future tense na siya. Humana tukod. Okay, sunod pangutana kay niingon kag naa. Unsa nga kapitulo bersikulo sa Biblia nga mabasa nga nag-ingon nga ang pagatukuro natukod na? Makahatag ka ba kapitulo bersikulo sa Biblia? Tubaga yes or no? Okay, akong basahon ni na libro kaniyang Sa may objection, sa may objection. ito Mr. Ang ating Moderator. pangutana, makahatag ba siya yes or no? Asa bro, kanang Na lagi. ay sa kadalang bro, kanya na may objection si Brother Peter Pindon, ingon niya makahatag ba daw kuno ka og sita sa Biblia bro, nga ang Roman Catholic Church natukod na, makahatag ka bro dili? Bro, dili mao bro, dili na mao ko ang pangayo bro. Asa man? Makahatag ba siya kapitulo ug bersikulo sa Biblia nga ang kanang pulong pagatukuro natukod na? Sige, bro, ani dai bro. Makahatag o dili makahatag? Before ka kanang before na to bago na ba kay counter objection ni Brad Peter Pindon bro? So, kita din Katoliko, humana man ni Bro, asa bro. Nag-objection man si Peter Pindon na ba kay counter niya bro? Wala kay Patudlo yung master. wala kay counter objection bro. Bro. Oh. Akong tubag. Wala. Asa bro. Wala na ba kay counter objection bro? Kay Wala. Ha? wala kay counter objection atong kang Brother Peter Pindon? Wala na. Wala. Sige, tubagay ang pangutana bro. Go. Na ako'y mabasa. Og na ako'y mabasa mo ang kon kapiki na yung iglesia. Mr. Moderator, ako nang utanag na ba sa mabasag wala. Objection. Dali bro, pa-explain na sa tama. Asa bro. Ako nang utanag. Naay objection. Unsa may objection? Ang pangutana nga makahatag ka ba kapitulo bersikulo yes or no? Ako nang basahon paminawa, tarong. Asa Brad. Nani bro ha? Na may pangutanas Peter Pindon, makahatag ba daw kuno ka bro? Yes or no? Yes, makahatag ko. Makahatag daw sa bro. Yeah. Kay explain. May explain pala siya bro, di na. Explain pa nimo bro. Kay makahatag man ka explain. Okay, makahatag ko. Kay naa diri sa referensya nagsulti. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 200 years ago. So they were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven the day on which the Holy Okay, next question. Next question bro. Next question. Okay, next question. Matod pa sa imong tubag, yes, makahatag ka. Ang imong tubag, yes, makahatag ka. Unsa nga kapitulo o bersikulo sa Biblia ang imuhang mahatag nga matod nimo ang pagatukuro natukod na? Unsa nga kapitulo sa Biblia? Kapitulo o bersikulo sa Biblia kay makahatag ka? Akong mahatag bro. Wa ba ka maminaw ganya? Pagkunsad Objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection? Saman. Ano mo sagot ang mga niya na istorya nga na? buhat dos. Ay luma, Mr. Moderator, pay luma. Bro, ay na bro ha, kay napatay objection bro. Basta dagali objection bro, automatic paong sa tada bro ha. Unsa may objection nimo? Ang akong objection kay makahatag man siya unsa nga kapitulo bersikulo sa Biblia. Unsa nga kapitulo bersikulo kay makahatag man daw kuno siya. Okay bro, unsa daw nga kapitulo bersikulo sa Biblia bro? Pagkunsad sa espiritu sa okay, mabasa. Buhat 2 versikulo
versikulo 4 hangtod sa hangtod imong mabasa. Okay? Okay. Ano, bro? Mr. Moderator, challenge. Buhat dos. Karanyang teksto, challenge. Pag mabasa, ang nag-ingon nga ang pagatukuro natukod na. Kana nga pulong na kay matod mamalay ako ang premise akong question. Challenge, Mr. Moderator. Ang pagatukuro natukod na pagbabasa gani daog na siya. I-declare na tong daog na basta mabasa. Okay, ani bro. Tasa, bro. I-declare kasi hindi basta. Wala man ni sa atong rules nga na challenge question pero kasagaran sa debate na man yun yung challenge question. Oh. Di ba? So unsa man mudawat ba ka challenge, brother? Ha? Mudawat ba ka siyang challenge? Yes or no? Pag mabasa nimo, pildi siya. Pag di mo mabasa, pildi ka. Mudawat ba ka challenge? Dili na ko, dili na. Dili na bro. Okay, sunod pangutana. Sa ako ang pangutana ganiha. Makahatag ka bag kapitulog bersikulo sa Biblia nga ang pagatukuro natukod na. Ingon kag yes, buhat na sa buhat imong gi ubag. Karon kay nimi ingon na sa buhat. Gi-challenge ta ka diha sa buhat. Karon dili ka musukol. Kay nakahibalo ta nga wala gina sa buhat nag-ingon nga ang pagatukuro natukod na. Karon ang akong pangutana nimo tubag sa kategorikal. Ipadayon pa ba nimo ang imuhang bakak? Yes or no? Ha? Ha? Hotdog. Brother, asa iposa na kung time ha. Bro, Wilmer, ay di lang sa ta magpakape na ng hotdog. Iklaro lang yun bro, ang tubag ni mo bro. Ang pangutana ni Potter Pindon, tubag ato bro. Bro, ang akong tubag bro, natuma na pagkunsad sa espiritu. Bigyan Mr. Moderator, wako nang utang natuman ba? Wako nang utang natuman ba? Matubag. Ipadayon o dili ipadayon? Padayon gyapon ko sa kamatuoran. Okay, padayon. Okay, sunod pangutana kay padayon man dai nimo ang imuhang bakak. Kana bang tao nga si padayon sa pagpamakak? Katawhan sa Dios o katawhan sa yawa? Tubag kategorikal. Moderator, ang atong topic pagpamatuod sa iglesia. Dili nang imong layo ra ka kayog topic, mister. Pila nimo kuan bro, kasabot lagi ka ganiha bro? Or nagpabungol-bungol lang jud ka? Ikaw may sundo nato si moderator. Layo na ka-topic. Taon sa may taon ka, Brad? Counter objection, Mr. Moderator. Unsa may imong counter objection? Ang ako ang counter, gisundan ra nako siya sa iyahang tubag. Matod pa niya naa sa buhat. I-challenge nako siya aron nga makita ang kamatuoran. Di kamatuoran na atong gidala. Oh. Karon kay di balibad man siya, sa ato pa bakak kay ngano man di balibad man siya kay tinuod ba yang basahon. Oh, ang ako pangutana sa iya, ipadayon ba niya iyang bakak? Ningon man siya nga ipadayon niya. Oh, dito pagbiya sa ipadayon. Karon ang ako ang panloob sa iyang tubag nga ipadayon. Kini bang tao nga nagpadayon sa pagpamakak katawhan ba ni sa Dios o katawhan sa yawa? Ipatubag kategorikal. Wala na pangutana. Mo to yung pangutana bro. Ha? Mo to yung pangutana. Nakapos ang oras bro. 5 minutes and 22 seconds. Oh, tubag ka kategorikal. Pasama bro. Sige ka niya. Tubag ka. Ipadayon pa ba daw kuno to imong pagpamakak bro o dili? Objection, Mr. Dili Moderator. na mo. Nangyari bro. Na may objection. Unsa may objection bro? Ikaw naunsa na ito ni Pro Peter Pindon, naunsa wa may klaro. Ang among topic, founder, simbahan. Sige katawa. Katawa walang tanim mo naabot naman ka og pagpamakak. Naunsa, nagpakaawa wala dyan ka bro. Mr. Moderator, counter. Unsa man? Counter ko. Dapat ihang tubagon. Kaya nga naman, ang iyahang pangutana gisundan ra nako. Oh. Asa man ko nagsukat sa iyahang asa man ko nagsukat sa kong pangutana, diya sa iyahang tubag. No, tanawa ha. Ang ako ang pangutana, nagamit kag buhat, nihatag kag buhat. Gi-challenge ta ka aron nga makita ang kamatuoran. Dili ka musukol. Sa ato ba wala gid na diha. Okay, pangutana ta ka, ismayon naman nimo ang imong bakal. Meron bugod nga dili nimo ipadayon. Ipadayon nimo imong bakal. Gisundan ta ka. No, gisundan ta ka. Imo nga, ining tao nga nagpadayon. Asa bro. Katawan sa Diyos, katawan sa yawa. Ipatubag, Mr. Moderator. Nakay counter objection brother wala?
Humana Decision magtubag moderator kay tayo balik-balik Humana, ba? Les Brad. Okay, bro. Namin no. Inani, bro. Asa kay mo hatag sa kuan, bro. Inani decision. ka Peter Pindon nga pangutana, bro. Mao jud to itubago nimo, bro. Kay pangutana man to niya. Onya unsa man ipadayon pa ba nimo? Yes or no? Objection, Mr. Moderator, humana ko og tubag. Malangay man tani kay ug moingon ko nimo ipadayon, mo object man ka. Sige laing pangutana na lang, bro. Ato na lang nabiyan, bro, kay malangay man tada. Oh. Ay pangutana. Sa imong tubag ganiha Brother Wilmer, matud nimo imong ipadayon. Ini bang katauhan? Ini bang tao nga magpadayon sa pagpamakak? Tao ba ni sa Dios o tao sa yawa? Tubag kategorikal. Objection, Mr. Moderator. Unsa man? Objection. Ang topic lagi, matuod nga iglesia. Dili imong bakba nga puro bakak. Iyawit, ha? Objection. Iwib na ko ang oras Mr. Moderator akong iwib. Iweb na nimo. Dili lagi ni puros pamakak na unsa may taon ka, Brad. Iwib na ko ang oras Mr. Moderator akong iwib. Pamaguro ka kakaon. Iweb na nimo, bro. Dili ka mangutana, bro. Iwib na ko akong oras. Sige. Iwib na ko kay gamit sa akong 10 minutes. Sige. Oh, okay. Hangan. Sige ha, ako sa ning isit ibalik na ko. Okay, 10 minutes. Mayong gabi kay Brother Ahab Trans o si Lee Maritams. Okay. Okay, bro, Pindon, imong oras para di ta malangay, go ahead. Okay, mayong gabi is tanan, labi na sa tanan ng mga followers ni Brother Eugene, followers ni Brother Wilmer. Dili nato nakita nga maghagad-hagad gani kabal na kay bala. Kay kaugalingong bala ba di kay masige hangad anang imuhang mentor diha. Halata man kay nga na kay mentor. Nagsige hangad kay naghulat kay unsay tudlo si imuhang mentor, di ba? Mao na nga Brother Wilmer nga ang imuhang pagkabulala, bulala kay ka sa social media, maayo ka kay tagabuhol ka, debater na jud ka. Dili pa ka magsubo sa Bro, why tao mo? Ay. Question Mr. Moderator. Bro, gikata kong time unsa man ang sabada na, bro? Ipamute Mr. Moderator, ipamute. Kay banha kayo ihang area. Brother. Ka-distract. Marag napawag mo siya, bro. Padayon lang, bro. Hello. Sige, padayon. Ay, ala, bro. Okay, padayon. Bro, ga-present pa man si Peter Pindon, bro. Ayaw, sagsapa, bro, ha? Sige, bro. Dili Ego. na to makita mga kinsuunan si Brother Wilmer. Dili pa kasugakod og pangutan. Nagiwib na lang ako kung oras. Sa reason nga mag-unsa man mi. Dili naman siya mutubag. Mag-unsa man mi nga mangutan ako, dili naman niya tubagon. Dapat iyang tubagon. Kaya nga naman gipangutanan ako siya naa sa kategorikal. Mingon siya nga out of topic. Kay wala na sa iyang topic. Out patik na ko na iyang ingon ganiha. Wala na ko na sa iyang patik. Matod pa niya. Kasi wala nga ipangutana ta ka gatubag baya gisundan ra biya ka sa imuhang mga tubag. Basahan na to ang imuhang teksto nasa buhat. Wa gyud nag-ingon nga ang pagatukuro na tukod na. Wala ay. Mo nga dako kayo ng bakat. Brother Wilmer, pag ingon ako sa imuha, ipadayon pa ba nimo ang imuhang bakat? Tubaga yes or no? Ingon ka nga yes, ipadayon nimo. Karon kay ipadayon mo dai nimo ang bakat, gipangutan na ta ka. Gipangutan na ta ka. Kana bang tao nga magpadayon sa pagpamakak, katawhan na sa tao na sa Dios o tao sa yawa? Ang dili naman gamutubag, maingon naman kag out of topic. Imuha man ang tubag, gisundan ta ka kay matud nimo yes imong ipadayon. Dili man na magsilbi. Ang imuhang tema is past tense. Natukod na. Roman Catholic Church natukod na. Ang imuhang gibasa sa Biblia, Mateo 16:18, pagatukuron. Pagatukuron pagkahuman ang imuhang tema natukod na, past tense, dili na mao. Dapat ang imuhang tema, ang imuhang gamiton nga teksto sa Biblia, mao ang teksto nga human na pud tukod, natukod na. Ayaw nang pagatukuron pa kay naman ipangitaan ta bitaw ka gisinglan ta ka ang imuhang teksto. Naa ba kay teksto sa Biblia nga kanang pagatukuron natukod na? Di ba wala? Imo pa kung bakakan nga naa sa buhat hangad-hangad ka sa imong mentor kay gusto nimo nga basahon ang buhat.
Basahan ang imuhang buhat ug naa pa kay babasa diha nga ang pagkatukuron na tukod na. Ang pulong Wilmer ha, sultian ta kadong. Ang pulong pagatukuron si Kristo ang magatukod. Oh, si Kristo ang magatukod sa iyang iglesia. Kinsa man iyang iglesia nga iyang pagatukuron? Abi nimo Brother Wilmer, ang iyang iglesia nga iyang pagatukuron mao ang iglesia nga mabasa nimo sa Epito 5:27. Unsa may giingon diha sa Mateo 5:27? Ha? Ang iglesia nga akong pagadad-on sa akong atubangan mao ang iglesia nga walay buling, walay kunot, walay mansa, walay kasaway. Inya, qualified ang Katoliko nga imong gipamatud-an? Magpista ra man gani mo aron ganay tare. Di ka maulaw ana? Brother Wilber? Oh, panamini gani, panamini. Asa na pitong nay mga pista, di ba lagi nay tare, nay hantak, nay sugal. Inya mao nay tinukod. Oh? Ang uban magkatulimbag-tulimbag na, magkatuwad-tuwad na sa kahupok. Inya mao nay tinukod. Objection, Mr. Moderator. Yeah, unsa may objection, bro? Na siyas pare, ang amo laging topic matuod nga iglesia. Okay. Wa kay counter, bro Peter. Na ako'y counter. Nga naman, bilang negative, naadyo ko'y pagsupak. Na ako'y ipakita nga dili lagi na mao. Oh, dili na mao ang Ay, sanyo na, bro. Unya na, bro. Kaya wa pa man mahuman siya counter, bro. Oh, ayun diha. Ang ako ang pagnigar, akong gipakita nga dili lagi Roman Catholic Church ang pagatukuron. Kaya nga naman, ang pagatukuron, balaan, putli. Oh, kaya ako pagnigar na, magbuti ka sa akong pagnigar. Nga naman, halangan ka? Nahalangan ka? Halang no? No, nahalangan ka. Padayon ko bro. Sige, padayon. Okay. Nahalangan lang ako ang katbang kaya nga naman. Dili man gud ang Roman Catholic Church ang iyang pagatukuron. Kung basahon nimo ang ikaduhang Timothy 2:19 nag-ingon siya, ang ligon nga patukuranan nga ang Dios maoy nakaila sa mga iya. Nga ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Mo na yang pagatukuron kanang nibiya sa pagkadautan. Be, inya kanang imuhang gipanghambog karon nga tinukod ni Kristo nibiya day na sa pagkadautan. Oh, panamini gani Brother Wilmer. Kung asa na pitong na mga pista. O katong nilabay nga itong nilabay nga sapaw-sapaw na po na siya Brother Yudi. Bro, sa gikat na ko. Unsa may namay sapaw, bro? Na, magsapaw-sapaw siya. Objection. Awan. Nabot na lagi siya pista. Ang topic lagi matuod nga iglesia. Sige, bro. Anya? Decision ni Brother Yudi, decision ni kay. Ang imong topic gipamatud-an nimo nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ang iya karon isang pagguba sa imuhang topic nga dili gud si Kristo ang nagtukod. Unya ang iyang gigamit nga pagpabarog mao lagi na nga gigamit itong piyesta kay mao ba ni no? Mao ba ni tinukod ni Kristo nga nagpiesta mo daghan mang hubog-hubog. Yahapon na. No, pero i-counter lang naon niya bro sa imong pangutana. Ha? Counter lang. Dito lang na sa pangutana i-counter bro kay gawas kung nagisgot siya og regarding sa lain nga imahe mga rebulto kana na utog topic na siya. Pero yaman ning style sa pagguba bro nga para niya di gyud gitukod ni Kristo kay kani laging inyohang mga binuhatan na lagi mga kwan. Sige bro, go. Okay. Nahalangan ning bata. Nipis maging panit kay mahalangan man. Ay nya na lang kwan bro. Kanang mga side comment sige. Barayan ta. Okay. Ang inyong iglesia, ang kanang iglesia nga pagatukuron ni Kristo, putli na balaan. Mo na iyang pagatukuron kinsa man na. Oh, katong ng mga katawhan nga mga nibiya sa pagkadautan. Ikaw wala na kagahimo sa pagkadautan, usab ka nga pagatukuron ni Kristo. Oh. Si Brother Eugene wala na naghimo sa pagkadautan. Siya usab siya sa iglesia nga pagatukuron ni Kristo. Oh. Biskan si kinsa nga nibiya sa pagkadautan mao na piyang pagatukuron pero bayon nga past tense natukod na kinsa may imong ipanghambog katong iglesia nga bulingit kayo katong iglesia nga katong kuno Senyor Santo ni katong Semana Santa perting daghan na magsinumbagayan ang dalan tungod sa mga hubog na dili ka maulaw na puro tuloy ni mga member Onder ang topic. Unsa man ni Brother Eugene? Bro, unsa man ni bro? Na may sapaw. Sapaw siya.
Objection. Unsa may objection? Ang topic namo matuod kay iglesia. Pangdaot naman ang iya. Dili lagi na matuod inyo halagi. Sige. Dili lagi na matuod. Ay sa bro ha. Daot mo kayo. Mao to imo ha. Ay sa bro kay kikata kong time. Mao to imo ang objection bro. Ang Counter, iya counter. an paguba sa founder. Naabot naman na siya mga pare. Okay ra tag topic namo pare. Ang Oh. topic is Sige ani bro. Wala kay counter Peter Pindon. Counter. Ang ako ang counter, ang imuhang pagmamatuod nga si Kristo nagtukod, ako nang giguba. Di lagi si Kristo nagtukod ang inyong Roman Catholic Church. Kaya og si Kristo pabalaan. Putli, walay mansa, walay buling. Nya nga na day ang inyong iglesia. Kabulingit ana, nya magsigig paghambog ana. Desisyon brother Eugene, desisyon Okay. nga. Dili na sa sige patingokon kay. Ani bro para dilita malangay bro. Ato ning kanang tagaag desisyon. Ang kanay laging pamirsonal na to ha, dili na to na kung ano na. But anyway, nagisgot man is Peter Pindon nga dili jud mo gitukod ni Kristo, o dili jud tang Katoliko gitukod ni Kristo kay tungod aning iyang gibasihan nga mga kinaiya. Oh, di ba? Ya kinaiya man niya ha. So katong iyang kinaiya bro, siguro ang indain niya dire, iyang konklusyon dili jud founder si Kristo aning Katoliko ha. Tungod aning kinaiya. So ana, sige bro, padayon bro. Okay, padayon ta no, padayon ta, penting yung halangan lagi kay sige sa kuntik. Nakasabot ba ko? Bisan pag mo gamit kag encyclopedia, bisan mo gamit pa kag Britannica diha, bisan pag usapan na kadamtrak ang imong referensya, di gani nimo na mabalik sa Biblia. Ay wala na oy X na. Ano na X? Kaya naman, ang sa Biblia, ang iyang punong pagatukuron, future tense. Kinsa man na. Oh, kinsa man na ang mga tawhana. Katong mga tawhana nga nibiya sa pagkadautan. Gigamit bitaw na ako, gigamitan ta kag teksto at ikanaminaw. Ikaduhang Timote 2:19. Ingon sa diha ang lig-on nga patukuranan nga ang Dios mo'y nakaila sa mga iya. Nga ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan nga magabiya sa pagkadautan. Katong katawhan nga nibiya na sa pagkadautan, mao tong pagatukuron ni Kristo. Kay kanang nasa imuhang tima, pastens man na natukod naman na. Nya ang imuhang igamit nga teksto kay pagatukuron man. Sa ato pa, pagatukuron ongoing process nga until now nagatukod. Kay nga naman pagatukuron man. Mao na nga walihan jud nato ang mga katawhan sa pagbiya sa pagkadautan, dili kay i-promote nato nga magsigig inom, magsigig sugal, kada pista nay sugal, kada unsa diha nay sugal, nay tari unsa diha. Dili nato na i-promote kay nga naman kana siya nga mga kinaiya, iya na sa kalibutan. Oh, hugaw na nga kinaiya. Dapat atong i-promote nga kita kay aron nga mamimber ta sa pagatukuron ni Kristo atong himuon magkinabuhi ta nga naa sa kinabuhi ni Kristo. Dili kay ingon magkinabuhi ta ang kalibutanon. Oh, mao na siya brother Wilmer, dili kay ang ato ang una-una nga past tense natukod na, dili man na natukod na kay nga naman future tense ang naa sa Biblia. Kinsa man ang mga tawhana, katong mga tao nga mga naningkamot sa iyang naningkamot sa pagbiya sa pagkadautan. Mao na siya brother Wilmer. Dili na to ipasigarbo nga member ta sa Roman Catholic Church, bisag unsa ka bulingit kay member ta, bisag magtuad-tuad na ta sa kahubog, tinukod ang Kristo. Dili na mao brother Wilmer. Usa na siya ka pamaagi sa yawa kay aron nga magkumpiyansa ka nga naa ka diha na member, magtulibagbag ang imuhang panginabuhi, magtulibagbag ang imuhang kinaiya, tinukod jud ang Kristo, luwas jud ka. Kinaiya na siya, mao na siya mensahe sa yawa brother Wilmer nga dapat nato bantayan. Dapat nato likayan kay ngano man ningon man nga ikaw bisag hubog ka tungod kay member man ka sa Roman Catholic Church, tinukod kang Kristo. Aday pala hubog rin tinukod ni Kristo. Ikaw kay sugarol man ka nya member man ka sa Roman Catholic Church, tinukod po kang Kristo. Uy problema padayon sa imong pagkasugarol. Padayon kay ngano man tinukod kang Kristo. Iyan na sa sayawa nga mensahe brother Wilmer. Tagaan ta ka og mensahe nga iya sa Dios nga mensahe. Ikaw kay member man ka sa Roman Catholic Church unya. Member man ka sa Roman Catholic Church unya. Ang Roman Catholic Church dako kayo na sa ato pagpanglantaw nga mao nay pagkatukuro ni Kristo, magkinabuhi ta diha sa kang Kristo. Biyaan nato ng mga hubog-hubog, biyaan nato ng pagkasugarol, atong biyaan kay naman iyan as kalibutanon. Ang pangutana, gitudlo ba na sa Roman Catholic Church? Wala kay naman.
di lagi tinukod ni Kristo. Pangutanon ko nimo kinsay nagtukod ang yawa. Oh. Ano man, ang yawa malipay or ang iyahang katawhan nalulong sa bisyo. Nga, asa makabasa sa Biblia? Kana di ay nasa ikaduhang Timothy 2:19. Kinahanglan magabiya sa pagkadautan ang mga liya sa ngalan sa Ginoo. Oh. Gusto na ka nga mga liya ka, nya paghuman. Tutulibagbag ka. Naka sa bisyo. Dili na pwede. Kung mga lagad ka sa Ginoo, musampit ka sa iyang ngalan, biyaan dyan mo tanang mga kahilayan. Brother Wilmer. Isa may nagtudloan na. Ha? Katoliko? Ha? Ito ba kada ko no? Katoliko nagtudloan na? Wala oy. Asa ba nagtudlo ang Katoliko ana? Sultian ta ka Brother Wilmer, gikan sa 2010 gapamaligya kog tempura pisbul og Dios at tubangan sa simbahan panahon nga nay mga pista. Ang uban ang ilahang bulangan luyo sa simbahan, luyo sa ilahang kining gitawag og kining kapilya. Ang uban naa sa ubos, naa sa tubangan. Nabay wali ang pare mahitungod sa pag-undang sa ingana? Wala. Inga naman, dili lagi tinukod. Okay bro. Wala sa oras bro. Okay, thank you. May gabi ka na itong tanan. Sige. Okay. Okay. So ibalik na ko niya sa oras nga. 10 minutes. Andam nagas pagtubag sa pangutana ni Brother Wilmer Sinita bro. Yes bro, yes bro. Andam na ka Brother Wilmer mangutana. Andam na kayo. Sige, unang pangutana, go ahead. Atagi ko og bersikulo nga nag-ingon nga ang Roman Catholic Church iya sa yawa naa sa Biblia. Objection, Mr. Moderator, ang iyang oras karon mao ang pagpangutana dili kay mangayo. Kay online ba yan atong debate? Okay. Ang mangayo man po. Mr. Moderator. Sa bro, papaman bro. Badlunga bro, kana object ko bro. Mao na. Bro, ayan sagsapa bro. Kay ga-object pa mas Peter Pindon bro. Bro, objection Mr. Moderator. Alagi, nakauna ba mas Peter Pindon og objection bro? Sige. Tubaga siya sa sunod. Ang iyang Okay. Okay bro, ang katong imong sige, unsa may objection nimo? Ako objection, Mr. Moderator, ang iyang oras karon gihatag nimo pangutana. Wala ka naghatag niya og oras aron mangayo. Inya ang iyang gihimo ron hatagi ko. Mangayo man na dili man na pangutana, Okay. Mr. Moderator. Ani bro, wala kay counter na brother. Encounter. Unsa man? Kaniya to igsoon tulibagbag man. Ayan na sa nang imong term tulibagbag bro. O nya na lang ng tulibagbag. Diretsos counter kay pareta malangay. Okay. Asa man Di wala kay counter kay pangutanan na lang largo kay ko time nimo go. Sige. Sumala sa history sa World Almanac, traditionally founded by Jesus Christ, who named Saint Peter the First Vicar, developed in early Christian, especially after conversion Imperial Rome in the 4th century. Ang akong pangutana niya diri nga sumala sa World Almanac, kinsa mo'y founder sa simbahang Katoliko. Okay, sumala sa almanac ngayon mong gibasa, nag-ingon sa diha tradisyon. Ang si Kristo daw kuno sumala sa inyong tradisyon, pero kanang imong tradisyon di na mabalik sa Biblia. Kay ang pagatukuron ni Kristo ang akong pangutana dili tradisyon. Ang akong pangutana kinsa ang founder? Makakatubag. Naipit na ka? Sige. Okay, Mr. Moderator, counter. Okay, unsa may counter nimo bro? Ang Kaya akong akong counter. Asa bro? Unya na bro kay mo counter pa si Kwan bro. Okay, unsa may counter nimo? Ang akong counter, Mr. Moderator, klaro kayo nagtubag man ko nganong ni object man siya. Kinsa ang nagtukod sumala sa World Almanac? Ningon ko sumala sa inyong history sa World Almanac si Kristo pero tradisyon. That's good. Isa man din na tapati na kay tradisyon na ninyo. Sige. Okay. Pero dili ninyo mabalik sa Biblia. Okay. Mr. Moderator, object man siya. Bro, nitubag sa bro nga si Kristo kuno bro. Go.
Okay. Ako, Ikaduhang pangutana. Next question. explain pa ko, Brother Eugene. Sige. Sa. Mo explain pa siya bro sa iyang tubag bro. Okay, go ahead. Okay. Ang ako ang explanation, si Kristo daw kuno sumala sa inyong tradisyon. Pero dili nimo mabalik sa Biblia. Piang man ang imuhang tema kung ang tradisyon ang kining referensya ra imuhang gamiton nga di mo balik sa Biblia, dapat mabalik sa Biblia. Unsa man day ang naa sa Biblia, ang pagkatukuro ni Kristo balaan, putli. O nya katoliko day na, kabulingit. O sunod pangutana. Sunod pangutana. Asa standard reference nimo nga kamo tinukod ni Kristo? Okay, objection Mr. Moderator. Okay. So may objection. Wa man ko nagpabarog diri og 70 bibi sinukod ni Kristo nya mangutana naman siya ni ba siganahan siguro siya ng timaha siguro kay musulindir sa niyang tima. Ipa hands up sa nato Mr. Moderator nga musulindir na siya kay ako ang tubagon. Okay. Sumala diri. Sa bro. Okay kanang wala kay counter adto. Bro. Wala kay counter adto. Sige. Kani bro? No, bro, wala kay counter objection na to, bro. Ha? Wala kay counter objection? Wala. Okay, sige. Bro, ayaw lang pangutana sa iya, bro, nga tinukod ba na silang ni Kristo dili kay na ikaw may affirmative ani bro. Diha ra jud ka focus sa imo bro ha nga pagka tinukod sa atong simbahan. Sige go. Sumala diri sa church history. Sa by Bernesto Ramboinese nga Jesus Christ, the founder of the Roman Catholic Church, died while he was still a young man. He was probably in his late 30s of his short early life. Okay, ang pangutana, unsa ang imong nadungog? Nadungog na ko, si Kristo ang nagtukod, sumala sa butbut ni mong gibasa nga dili mabalik sa Biblia. O, dili mabalik sa Biblia, dapat mabalik sa Biblia, kay piang lagi ang maong pagpamatuod nga sumala ra sa kanabang tuwan ba, referensya ra, ya dili nimo mabalik sa Biblia. Dapat ang imuhang tema, mabalik na to sa Biblia. Unsa man ang pagatukuro ni Kristo? Putli, balaan, walay mansa, walay buling, walay kasaway. Kinsa man na, Katoliko na? Ay, kabutbut. Dili ko mutuan ng Katoliko nga naman bulingit. What's my objection? Ang iyang gisulti naabot na si iyang tubag kay wala may katubag naabot na sa mga Katoliko. Sa bro. Nakadungog ko sa tubag bro. Si Kristo ang yang gitubag bro. Base sa imong gibasa. Okay, si Kristo. Okay. Sumala kay Ano mo explain sa moderator, wa pagano ko na humag-explain gani, nag-object na siya bisag Sige, padayon sa to imong explanation bro. Okay. Ako Mr. Moderator ba, matubag na gani untang pangutana, dili na unta mag-object kay malangan man ta. Ang akong explanation kung ang imuhang pagpamatuod referensya dili mo mabalik sa Biblia, piang dili siya lig-on. Unsa man day ang pagatukuron ni Kristo kay pulong pagatukuron matod pa niya ang iglesia nga akong pagkadadaon sa katubangan putli, walay buling, walay mansa, walay kasaway. Katoliko na ina. Kabulingit. O sunod pangutana. magpadayon ba pa kas pagpamaka? Categorical question, magpadayon pa ba ka or dili na? Categorical Mr. Moderator. Unsa man ako para lamakak pagod ko? Nagpabarog pagod ko? Nagpabarog pagod ko kay mamaka ko? Paano ko nagpabarog? Pasing nabuyod na ka. Bro. Tingnan si ako sang gikat ng time. Wala kay objection atong iyahang pangutana bro. Objection ko. Wala man ko gipabarog aning urasa. Ang ako nga pagguba sa iyang gipabarog unya paghuman gipangutana ba ako gipangutana na menon ko niya ngay padayon man ako makakamo ko na makak. Sige. Next question ta brother. Go ahead. 6 minutes and 59 seconds. Sumala sa inyong libro, sumala sa inyong dokumento, CBT Adventist, nga nagsulti dire nga ang apostolikong Kristohanong karaang Katoliko universal simbahan nga gitukod ni Kristo.
Unsa man imong nadungog? Okay, ang ako ang nadungog, sumala sa mo ang box nga tinukod ni Kristo Katoliko, pero dili Romano Katoliko. Dili man na Romano Katoliko diha, amo man ang box. Wa gid mi nagpalig-od ng Romano Katoliko kay ngano man, hugaw pa lagi sa igit. Dili ka maulaw nga, sige kang pabarog anang Romano Katoliko. Unya pagkahuman, halos diha sa prisuhan, mga Romano Katoliko. Halos sa bulangan Romano Katoliko, dili ka maulaw ana nya ingnon nimo nga tinukod ni Kristo. Kada kong di malas. Ano tala? Okay. Okay kayo. Sige. Karon, nakadungog naman ka og sa akong tingog og sa katawhan nga Katoliko tinukod ni Kristo. Sumala dire ni Sonia Saide, the Catholic Church founded by Jesus Christ. Kinsa ang bakako ninyong duha? Ikaw or si Sonia Saide? Okay. Baka akong si Sonia Saide, kung ang imuhang pagdala, kung ang imuhang pagdala, himuon nimong Romano Katoliko ang tinukod ni Kristo unya, dili nimo mabalik sa Biblia. Dapat patinuod ang gisulti ni kanang imong gigamit nga referensya kung mabalik nato sa Biblia. O dili man mabalik sa Biblia. Unsa man day ang pagatukuro ni Kristo? Ang pagatukuro ni Kristo putli, balaan, walay buling, walay mansa, walay kunot, walay kasaway. Unya imo nang i-refer sa Roman Catholic Church. Naay mga pista tanawa. Pinsa na nga diha. Magsayo-sayo mga bayot, mga Roman Catholic Church na. Di ka maulaw ana? O sunod pangutanan. Okay. Okay. Asa mabasa nga dili si Kristo ang magtutukod sa Katoliko sumala sa imong mga libro? Okay. Dili ko mogamit og libro, Biblia ako ang gamiton. Unsa may giingon sa Biblia? Episo 5:27, ang iglesia nga iyang pagkadadon diha sa iyang atubangan, mao ang iglesia nga walay ikasaway, putli. Kinsa man na Romano Katoliko na dili oy. Ang Romano Katoliko kung ahatong naay mga pista na agin na mga anak, piti mo gawa. Naistugal, hantak, unsa pa gyud diha, tari, disco, magbuntag ay inom. Mo na tinukod ni Kristo. Kapag kaulaw ra yun. Mo nga dapat maulaw ng ikana. Sunod pangutana. Ngisigilaw. Asa mabasa nga dili si Kristo ang magtutukod sa Katoliko sumala sa Biblia? Okay, tubag sumala sa Biblia dili gid si Kristo tungod sa atong masabot diha sa ikaduhang Timothy 2:19 nga nag-ingon ang ligon nga patukuranan nga ang Dios may nakaila sa iya. Editor, Saman, objection. sa may objection. Ang atong pangutana, asa mabasa sa Biblia? Asa mabasa? Asa na bro? Okay, counter objection Mr. Moderator. Okay, sa may mong counter. Ako ang counter kana di ay pag-ingon ako nga ikaduhang Timothy. Wala siguro sa kadungog siguro nagising-ising sa kilaw kay ngano man. Okay, bro. Minaw kung sa tumutunaw kung sa tubag. Okay, sige. Okay, tubag ko niya sige sa object Mr. Moderator. Liyo ko Okay, nitubag na siya bro. Nadaw ko no sa libro ni Timoteo. Kay naa man day mabasa bro, palihog ibasa. Ay, explain ba ko? Explain pa siya bro. Ayo ibasa. Nagpakaulaw la katoy. Na, asa man ni brother? Ay, sana bro. Kanabi tayo mga terminong inana bro. Ay, dili sa lato ni palusot diri bro ha. No. Sige. Sige, kung kuan bro, ang ako ang objection palihog ibasa tong iyang gisulti. Ay, unya na na bro. Dito na sa pangutana bro. Kaya ni-explain pa man siya bro. Okay, go ahead. Explain sa ko. Okay. Ewa makay nahat nga ebidensya nga ang Katoliko. Mr. Moderator. Oh. Bro, pa-explain na sa si Peter Pindon bro. Then ay na ka mangutana utro. Sige. Okay. Di man ikasabot na isa. Ang ako ang explanation, ikaduhang Timothy 2:19, ang ligon nga patukuranan nga ang Dios mo'y nakaila sa iya. Buot pasabot, siya mo'y nakahibalo kung kinsang katawan ang iyahang pagkatukuron. Kaya kanang ulong diha sa 16-18 sa Mateo, pagkatukuron man. Kato ba, siya ay makahibalo kung kinsang katawan ang qualified diha sa iglesia nga iyahang pagkatukuron. Unsa man diha sa ikaduhang Timothy 2:19.
ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Sunod pangutana. Asa mabasa. Asa mabasa. Okay, mutubag na ko. Dalihog ipabasa. Ay, pabasa daw bro, asa daw mabasa. Okay, mutubag na ko. Sige, bro. Mutubag na ko ha. Ayaw ko sa pawi. Ikaduhang Timote 2:19 ang lig-on nga patukuranan nga ang Dios mo ay nakaila sa mga iya. At tubag na ko, sa ako ang tubag, ayaw nag-ingon nga magkisi-kisi pagka nga mo object. Kaya nga naman, ang moderator, madugay mo nga nga sa imuha. Kaya nga naman, naaman ko'y tubag. Asa mabasa? Object. Sige object, Mr. Moderator. Usama niya akong kontra, bisa tubag na Ay. sige object. O sa may objection nimo bro? Palihog ibasa. Og nabay Roman Catholic Church. Tinuod ay ang giingon or pagpamaka. Sige. Warning Mr. Moderator, kaya nagtubag ba ako? Nagtubag pa man siya bro. O nya na lang, ipalo up na lang na pangutana bro ha. Sige, go ahead. Ako nimo. Ha? So, okay. Wa man kay mahata. Sa kanya na bro, kaya ga-explain pa man siya bro. O man siya explanation, o nya ka pala pangutana bro. Okay, na-explain ko ha. Asa mabasa, gitubag ta na ka, sa balik-balik ni mong pangutana, ikaduhang Timote 2:19 ang ligon nga patukuranan nga ang Dios mao'y nakaila sa mga iya. Alam mo, mga linya sa ngalan sa Dios, kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Asa man nato na ma-refer? Asa man nato na ma-refer? Oy, Moderator. unsa man? Palihog ibasa ang iyang gisulti nga bersikulo aron makita sa katawhan nga tinuod ba na iyang gisulti or pamaka. O nya bro, lagi wala pa. O nagkuan pa man siya bro, gatubag pa man. Unya na lang pangutana human sa explanation bro. Sige ha. Okay, padayon bro. Sige, pangutana. Sunod pangutana. Next question na lang, next question bro. 3 minutes and 47 seconds. Okay. Palihog basa bro. Eugene ang iyang gisulti gani ha. Sa may pangutana nimo? Katong Tinubo, nagmusulit. text ko gani ka. Palihog ipabasa niya. De bro. Nakay pangutana tong teksto nga iyang gikuan, gigamit. Naipangutana bro. Unsa may pangutana nimo ato nga teksto nga gigamit? Naabay Katoliko ato? Categorical question, yes or no? Naay Katoliko ato? Wala. No, wala kang pinabasa Katoliko. Kaya di Wala daw. Katoliko ang gitukod ni Kristo. Katawin mo kagalingon. Kaya huwag na pa Katoliko. Biblia, Katoliko yung itukod. Kaya wala man. Ang giingon diha nga ligon nga patukuranan nga ang Dios mo ay nakaila sa mga iya. Wala may Katoliko diha. Unsa man day ang iyang pagatukuron nga iglesia. Ang iglesia kay iyang pagatukuron kanang mabasa pud nimo diha sa 5:27 sa Episo. Kana bang iyang dadon sa iyang atubangan ba? Kay mo man iyang iglesia. Putle, walay buling, walay kunot, walay mansa, walay kasaway. Nganong wala man siya ikasaway? Tungod kay ang mga liya sa ngalan sa Dios matud pa ni Timoteo, kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Dili gyud qualify ang RCC ana kay ngano man kung asa tong pista na ditong hantak na ditong tari, dili qualified oy. O sunod pangutana. Sunod pangutana. Karon ang sumala pa dire sa referensya sa encyclopedia, the Catholic Church founded by Jesus Christ. Kinsa ang gatukod sumala sa World Almanac? Okay. Sumala sa imong word. Mutubag na ko ha. Sumala sa World Almanac na nagdala og dakong bakat si Kristo. Kay ngano man di man nimo mabalik dito sa Biblia. Kay ug mabalik man nimo sa Biblia kanang World Almanac nimo matuhan ako na. Nya kay dili man mabalik sa Biblia. Mayon ang World Almanac ha. Musampo lang ko. Si Kristo mo'y nagtukod sa Romano Katoliko. Makita ba diha sa iglesia sa Romano Katoliko ang pagkatukod ni Kristo? Dili man. Ug asa tong pista na dito ang tari, na dito ang sugal, na dito ang hantak. Na dito ang inom-inom. Kanya unsa may giingon ni Mateo? Ha? Ang ligon nga patukuranan nga ang Dios mo'y nakaila sa mga iya, nga ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Mauna siya ang iyang pag-iglesia nga iyang pagkatukuron. Mabitaw nga wa jud kabarog sa imong tima.
Sunod pangutana. Okay, last question na bro. Question. Nag-ingon ba si Timoteo nga dili si Kristo Katoliko? Founder? Ha? Ah. Tubag. Last question na niya. Nag-ingon ba si Timoteo nga dili si Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko? Yes. Oh. Basta kay ato ang sabton. Kay nga naman, di mo Brother Eugene, di ko na badlo man niya Bro, ayaw lang sa tingog bro ha. Lumagtang, paita ni batanan. Sige katawan, katubag mo ng data. Oh. Badlo man rin Eugene. Sige bro. Okay, padayon. Yung pagkabastos. Padayon bro. Tanawarag ko. Ayaw bro. Ayaw Brother Wilmer. Katubag ko. Respeto anay ba? Respeto anay gud ta. Wanay oras bro. Bagting naman itong bagtingan dre bro. Sige. Sige bro. Daghang salamat. Okay. Sorry kay Brother Wilmer ha. Sorry kayo. Sige. Hindi madala man sa. Tika sa kamatoran, sorry. Okay. Are bro, kay last naman ni bro, conclusion naman ni wala tayo si kan part ani kay gabi na kayo. Imong panahon Brother Peter Pindon 5 ka minuto. Final conclusion na ni. Sige. Salamat. Ay, kadala na bro kay wala na ko ma-time di dre. Sige, go ahead. Okay, daghang salamat no sa ato ang moderator ug sa atong kaatbag usab si Brother Wilmer no. Diri na to nakita ang iyahang tima nga wala kabarog. Sa una na akong pangutana, unsa man ang iyahang tima nga iyang gipamatud-an? Ato ring i-recap gamay ha. Ang iyahang tima nga iyang gipamatud-an mao ang unsa ganito? Past tense, human na natukod na. Unsa man nga teksto ang naa sa Biblia nga iyang gigamit? Future tense o past tense? Ito bang sa future? Sa ato pa kay future, ipangutanan ako siya naabay kapitulog bersikulo sa Biblia nga kanang future diha nga gihisgutan natukod na. O ni gamit siya og buhat. Diha sa buhat ituon, wala dito'y mabasa diha sa buhat nga ang iyang pagatukuron tukod na. Wala. Muna ako ang ipaabot diha ninyo. Sa ato pa, sa iyang pagpamakat, ipangutanan po na ako siya, ipadayon ba niya iyang bakat, matod pa niya iyang ipadayon. Ano po siya, yes, iyang ipadayon. Karon kay imo hamong ipadayon, unsa may tawag sa tao nga magpadayon sa pagpamakat? Tao sa Dios o tao sa yawa? Di na siya motubag, giwib na ko kung oras, taas pa kong oras, akong giwib, kaya nga naman, wala na'y pulos nga di na motubag. Dapat motubag ka sa maong pangutana. Ngayon ka out of topic, dili na siya out of topic, tungod kay gisundan ta ka sa imuhang tubag. Di ba? Aron nga ma-educate ka sa kinang gitawag og kining art of debate. Kung asa dapit ka nito gisundan gani ka di na matawag og out of topic. Ma-out of topic na siya kung nag-build kag maong question nga wala sa iyang tubag. Out of topic na siya. Itubag ta ka pinaagi sa imuhang pangutana ta ka pinaagi sa imuhang tubag. Karon sa atoang sa imuhang pagpangutana sa kuha, na ba kay pangutana nga wala gitubag ta ka oy. Mungutana ka Gold Almanac, gitubag ta ka. Sumala na sa inyong tradisyon. Ug sumala sa baka ka Gold Almanac nga dili mabalik sa Biblia, si Kristo ang nagtukod. Inyo man na. Anong nahimong bakat? Dili nimo siya makita diha sa tinukod. Kung tinukod o tinuod na siya nga tinukod ni Kristo, makita nato nga kanang punduka balaan. Itinukod ko ni Kristo. Naman na sa Exodus, matod pa diya sa Exodus, magbalaan kamo kay ako balaan man. Sumala po ni Apostol Pedro, magbalaan kamo kay ako balaan man. Kinsa nagsulti ana? Si Kristo gyapon. Naana sa inyong iglesia. Wala. Nga naman, kung atong pista, naa ditong palahubog, naa dito ang sugarol. Mao na inyong ipanghambog ang tinukod ni Kristo. Ilan yun, mangisi na lang tanong hilaw. Anong ngisi o? Hilaw. Wag yun naluto, kaya nga naman, ang imuhang pagpamatuod, piang. Nganong piang, ang imuhang gigamit nga referensya, di mabalik sa Biblia. Unsa man di ang naa sa Biblia, pagatukuron, ang imuhang referensya, natukod na, Roman Catholic Church. Maingon na yun ka nga, kanang giingon diha nga pagatukuron, pag ingon ni Kristo nga pagatukuron, diha dayon nagtukod siya. Unya kay nagtukod siya, nahuman, natukod na.
Wala, kay wa may mabasa nga nahuman. Kung imong basahon ang buhat 13, buhat city, buhat diya sa surat sa mga buhat. Nagpadayon sila og wali. Kanang pulong wali, mao na siya usa ka aksyon diya sa pagtukod. 1 minute na lang, bro. Okay, salamat bro. Kanang pulong nga pagatukuron, ongoing process until now, nga proseso sa pagtukod. Iwali na to ang maayong balita nga kinahanglan magabiya ta sa pagkadaotan. Nga nagwali mo ana. Ang inyong wali kana lang yung kita lagi ang tinukod lagi. Wala na mo ha. Dapat ang inyong iwali ay kita man ang tinukod, dapat magabiya ta sa pagkadaotan. O ana ang wali. Ako dili man kumusupak sa dili man kumusupak diha nga ang tanang Katoliko mga daotan lagi dili man kumusupak ana nga naman naay mga tarong diha nga mga tawo nga nagbiya sa pagkadaotan. Unya kanang mga tawhana si Kristo ray nakaila ni ana. Asa mabasa ikaduhang Timoteo 2:19. Muna sa lig-on nga patuuranan nga ang Dios mo ay nakaila sa iya. Dayon salamat umay gabi ka na tong tanan. Okay, sige. 25 seconds na nabili nimo, bro. Kira bro. Sige, Brother Wilmer, imo na pong panahon, bro. Go. Yung gabi kaninyong tanan o klaro jud kayo ang pagpamakak ni Peter Pindon. Ngano man sayang mga pangutana nakasulti sila sa iyang libro nga ang Katoliko tinukod ni Kristo. Ikaduha ato siyang gipangutana mutaligbagbag ra yang mga pagtubag. Ngon ang Katoliko mga burikat, mga baji, mga burikat unsa may nakapamatuod sa iglesia ana. Unya, unang-una, wa po nagtudlo ang doktrina. Unya, ikaduha pa jud, mikutlo pa jud ka sa mikutlo pa jud kag bersikulo. Unya, way mabasa nga Roman Catholic Church. Dako ka kayong pagpamaka. Wa kay nahatag nga sa perti nimong sagit dira, sa sige nimong pangutana. Wa jud kay nahatag nga standard reference nga inyong iglesia tinuod. Ugat mismo man gani ang inyong mga libro nagsulti nga kamo nga ag si Kristo tinukod mao ang Roman Catholic Church. Unya misugot ka sa inyong libro, may angla pa jud kag inyong libro. Unya wala jud ka kabungkag sa akong wa siya kabungkag sa akong pagpabarog. Kay wala niya makuan. Mo na may kon wa magud siya makasulti nga si wa man si ebidensya nga nahatag. Unya ikaduha nga igsoon ang mga libro nga giingon niya sa 1 Timoteo konos, wapod siya ay mabasa nga nag-ingon ang mga Katoliko yawa sumala sa Biblia pagpamakak ra giyaha. Bakba ra ba chismis ra kutubras mga bakba way ebidensya, way standard, wa si standard nga evidence nga nagpamatuod nga sila tinukod wa si nahatag nga standard reference. Muna nga wala siya kabungkag sa gipabarog ko kay wala man siya tanduga ang akong mga pangutana ganiha. Makita ninyo mga pangutanan ho ganiha miunsa siya tinukod ni Kristo. Unya mga higala siya misupak sa akong mga libro nga si Jesus ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Unya naa sa Biblia sa Job 8:8 read the history books and see busa iyang gisupak ang Ginoo. Unya naa pa jud sa Biblia. Unya ganiha perti niyang ingon ang Roman Catholic iya sa yawa wa say nahatag nga bersikulo yun sa pagkatinuod motubag siya ang iyang ang iyang pagtubag moingon siya ang mga Katoliko mga burikat ag mga pari nagdisko-disko unsa may topic ana nato out of the topic man ka imong pamatud-an nga si Kristo kuman kay wa makay standard reference imong mahatag mo na lang na mangdaot na lang kas membro sa mga Katoliko mangdaot na lang kaunya una mga igsoon wa magtudlo ang simbahang Katoliko nga maghubog-hubog ta magsugarol wa magsulti ana og na kay masulti hatagi kuno ko obe katikisi mo the Catholic Church magsulti dito nga ang mga Katoliko dapat magpakasala unyang una nimo maigsto na piling hinlo kayo inyong relihiyon murag wa mo makasala inyong sige inyo niya ang mga Katoliko makasasala palahubog perti na nimong hukom sa Katoliko igsoon mo na nagsunod ka ni Kristo nagsunod ka sa iyang balaang pulong basin nakalimot ka sa balaang pulong ni Kristo nga nag-ingon nga ayaw paghukom sa isig katao ug nagsunod ka ni Kristo. Unya ikaduha may igsoon
wa siya'y nahatag nga argumento nga ang Katoliko dili tinukod ni Kristo, ug wa pud siya'y nahatag sa buhat 2 verse wa pud siya'y nahatag sa bersikulo sa Biblia nga ang simbahang Katoliko iya sayawa, ang iya hara sigirag talalala ng mga burikat sa mga Katoliko na sa may taon ka Brad gikabuhi ka mo na mga igsoon nga wala dud siya kabungkag. Wa siya kabungkag mismo sa libro sa Biblia. Mismo manggani miuyon siya sa gipangsulti diri nilang libro kani CBT Adventist. Yang libro nga CBT Adventist unya miingon pud siya ganiya nga nag si Kristo dili Katoliko. Wa pud siya nahatag. Unya biblical man kaha na inyong simbahan dapat nata mo'y mahatag. Dili ra kutog chismis atong mahatag sa katawhan. Kaniha nangutana ko nimo. Muyatag daw makagtubag. Muyatag daw man sa tubag. Okay, bro. 18 seconds na lang, bro. So makita dyan nato ang iyang pagkaipit sa mga pangutana. Makita dyan nato dito. Kunya sa Mateo 16 versikulo 18, future man na nga simbahan. Future lang dyan ikaduha, ang katungdanan nasulti sa buhat 2 versikulo 1. Wala tayo oras, bro. Nipunsad ang Espiritu Santo sa 12 kapostoles og sa mga Bro. Virgin Maria. Mo to ang but pasabot ikaw. Wala na tayo oras, bro. Oy, wala tayo oras. Okay. O gagang salamat og maoto wa siya kaguba sa argumento sa simbahang Katolik. Okay, sige. Wala naman tayo. Kadal lang, bro, ha. Wala naman tayo kung oras, bro. Salamat kaya sa inyong panahon dire, bro. O niya ato sang ihatag inyong duha pagpasalamat na lang, bro. Then una ka, bro. Sige, bro. Ako bro? Oh. Ni Peter Pindon. Okay. Salamat kay bro Peter Pindon sa imong pagsulti sa kamatuoran. Batok pa sa imong gisulti ganaya sa mga pangutana. Unya salamat sa tanan nga sa mga tao nga nagtanaw nini ato jung nakita ganiya nga wa jud siya katubag sige ra pangdaot sa simbahang Katoliko. Unya daghan kayong salamat ug God bless you always kapatid. Ayaw na paghukom kay ang Ginoo ray maghukom dili ikaw kay dili ka Dios. Daghang salamat. Sige, bro. Ikaw, bro, Peter Pindon. Mayong gabi ini, bro. Okay, salamat. May gabi sa tanan. O gabi na sa ato ang moderator. Daghang salamat, Brother Wilmer. Daghang salamat. O kamo na lang hukom, no? Kaya disod man kayo nga maghukom ta sa ato ang debate nga ako ni Daog, siya Daog, anak. Ato kamo na lang mahibalo sa paglantaw niya kung unsa gyud ang iglesia nga tinukod ni Kristo. Utli, balaan, kaya siya nag-repair na siya nga ang Diyos lagi may nakaila sa iyang pagkatukuron. No, dili ta magangkon-angkon din naman. Muangkon ta, posible nga masayop ta niya. Paangkon ta nga tinukod niya paghuman abot sa langit dili ta maluwas, no? Dako kayong kaululaw nga ang kuno nato tong kagalingon nga tinukod ni Kristo pahiman-himan dai sa langit dili ta makita, no? Ang ato ako ipaabot diyan ninyo mga higalang arsiste nga ang tinukod ni Kristo mao lamang ang iglesia nga matumanong sa iyang sugo, no? Dili maglabag sa iyang kasubuan. Muna siya tinuod ni tinukod ni Kristo. Pinadayag 14:12. Daghang salamat o akong ibalik sa itong moderator. God bless ka na itong tanan.